Good day Porpenians, no? So karong adlaw atong i-discuss ang benepisyo sa ato ang 4PMSI 5 years abuloy program, no? So importante kay nga masayran sa tanang membro sa 4PMSI ug sa uban pang dili membro sa 4PMSI kung unsa mga benepisyo nga ilang makuha kung moapil sila sa 4PMSI program, no? So importante kayo na nga ilang masabtan kay dako kay nigtabang labi na gyud sa pamilya nga atong biyaan, no? So kay bawo ta kung unsa ang 4P, no? 4PMSI sa Bisaya pag tinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan, sa Tagalog pagtutulungan pagkakaisa panahon ng pangangailangan, sa English mao na ang people power putting together proven meet solution incorporated. We are registered by Securities and Exchange Commission with SEC registration number CN 2018-15-422. So we are legally operated throughout the country. No, sa tanang mga membro nato sa 4PMSI, kinahanglan nga atong masabtan ang mga patakaran ni 4PMSI. Kay daghan kay benepisyo si 4PMSI nga makatabang kayo nato panahon sa emergency. Kaya nga atong purpose nga gitukod si 4PMSI mao nga makatabang ta panahon sa duha ka emergency moabot sa kinabuhi sa tao. Ang una ni ana mao nga masakit. So kay masakit man ang tao, si 4PMSI mo assess nato pinaagi sa mga accredited nga mga diagnostic centers and clinics, no? Maka-avail ang usa ka member ni 4PMSI og mga discount sa laboratory, check-up, tambal ug uban pang mga benefits in terms of medical. So mao na ang una nga benepisyo ni 4PMSI. Ang ikaduha mao ang 4PMSI nga funeral service nga ihatag sa usa ka aktibo nga membro ni 4PMSI, no? So sa sugod si 4PMSI usak damayan lang gyud, no? So magtinabangay ang tanang membro para nga masolusyonan ang usa ka problema sa usa ka membrong nag-una og biya, no? So magtinabangay mao na nga pag tinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan, mao nang gitawag og kapunungan, dayong, damayan, no? So minagsuon, no? Kalipay kasakit, so mao na ang gitawag og kapunungan, mao pud na ang ato ang ligasiya or advokasya ni 4PMSI, ang pagtinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan. So karon daghan ang mga daghang mga kapunungan tibuok nasod, tibuok Pilipinas nga naghimo pod niini, no? Dili lang kita naghimo niini, galing lang ang kalainan sa ilang kapunungan, mao nga kwarta lang ang ilang madawat. O ginumduman nato nga wa ta makaibaw kung pila ang presyo sa funeral service, no? So mao nang natukod si 4PMSI nga pinalahi, no? Ang iyang gibuhat is serbisyo ang atong ihatag ngadto sa membro, no? Pinaagi sa pagtinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan, moapil ka sa atong kapunungan, duna na siya free nga funeral service nga ihatag isip usa ka aktibo ka nga membro. Ang nakanindot na ani nga kapunungan kay taman nagyud ka sa 5 ka tuig magtabang o maghatag og contribution ngadto sa membrong mibiya. So buti pasabot 5 lang ka katuig nga maghatag og contribution or maghatag og limos or maghatag og abuloy ngadto sa membro ni 4PMSI. After ana, pwede na kang muundang ug duna na kay imuhang free nga memorial service, no? So 5 lang ka tuig. Sa 5 lang ka tuig nimo nga pagka-membro ni 4PMSI, duna na kay imong permanenteng sudlanan. Diin pwede nimong mapagamit pod sa imong pamilya, no? Sa imong immediate family ug sa imong relative or sa imong extended family, no? So mao na nga nindot kaayo ang 4PMSI. Unya kung ganahan mo magpamimbro, maadto lang gyud mo sa office kay dunay mga schedule sa kung pila ang atong contribution sa atong abuloy kung unsa nga serbisyo ang atong gustong madawat, no? So naara sa office nationwide or pwede mo visit sa ato ang official website at www.4pmsi or pwede pud mo contact sa 0905-734-9986 or pwede sad mo mutawag sa 0964-132-7764, no? So aron nga inyong masayran og unsaon pag-apil sa atong kapunungan nga 4PMSI nga nindot kaayo. Daghan ang benepisyo, discount sa tambal, discount sa check-up, discount sa laboratory og free memorial. Basta lang gyud nga aktibo ta. Dili pud bot ipasabot nga aktibo ta nga ang tanang patay atong hatagan, dili sa atong kapunungan, limitado lang. Doon na kay maximum nga hatagan para tawagon kag active member.
ug usa pud ni ana taman ra gyud ka sa 5 ka tuig maghatag og abuloy. In terms of mga benefits, sayon ra pud ang claim. Sayon kay dili man maglisod, dili ta lisod-lisoron. Ang importante lang aduna kay form, duna kay 4PMSI form, duna kay 4PMSI ID ug ang imong resibo sa imong contribution sa 4PMSI abuloy. Dapat duna ka ana para tawagon ka nga usa ka aktibo nga membro, no? So alang sa tanang mga organization nationwide, ma senior citizen, ma women's, farmers, fisher folks, organization sa mga guardians or uban pang mga organization nga walay mga benefits ug wala sila'y mga insurances, no? So pwede tang mo-appeal sa tong kapunungan para in the future doon na sila maduulan labi na gyud sa ilang pamilya. Kung doon ay may tabo silang pamilya, doon na sila maduulan. So pinaagi sa pag-appeal sa kapunungan ni 4PMSI, dako kayo kinig tabang, no? So usbo nako sa interesado nga magpa-explain o magpa-discuss labi na gyud mga organization, pwede mo mo-contact sa 0905-734-9986 or pwede po sa another number na 0964-132-7764, no? So dako kayog tabang o pribilehiyo nga maka-appeal ta ni 4PMSI tungod kay si 4PMSI nindot nga programa og alang gyud sa masa or alang sa mga pobre. Diin makita nato ang pagtinabangay, makita nato ang panaghiusa o panahon sa panginahanglan, no? Pinaagi ni ana nga kapunungan. So dako kayo nigtabang, so dili na to sayangan ang panahon, kinahanglan magpamimbro ta. So sa tanang mga organization, presidente sa senior citizen, presidente sa women's, presidente sa farmers, presidente sa fisher folks, presidente sa mga organization sa mga tricycle drivers o sa mga drivers association nationwide. So pwedeng mong mo contact sa ato para nga maapil ta niining kapunungan nga nindot kaayo og daghan kay benepisyo not only para sa inyo kundi sa tibuok pamilya, no? Kay nindot kaayo ni siya nga programa. So dili na to sayangan ang mga programa tungod kay si 4PMSI ania gihimo aron makatabang sa tagsa-tagsa ka mga tao dinhi sa Pilipinas ug sa mga tao nga nagkinahanglan og panabang labi na gyud sa atong pamilya, labi na gyud kung kita mo taliwa na hinumduman nato nga ang atong kinabuhi susama ra sa adlaw, musubang musaw sa atong pagsalop, mas maayo nga wala tay ibilin nga problema sa atong pamilya, no? Kay ngano man kitang tanan mo biya gyud walay tawo nga mobato ni ining kalibutana, walay tawo nga magpabilin ining kalibutana, so kitang tanan mo biya. So mas nindot nga mo biya ta nga ang atong pamilya dili nato biyaan og utang, dili nato biyaan og problema, kay gitawag man na nato sila og pamilya or loved ones, so dapat love nato sila, mangandam ta nga duna pud tay atua og labi pud duna puy ato sila, kung sila ang maguna duna pud tay mahatag nila, no? So mauna ang aligasiya ug advokasya ni 4PMSI ug manghinaot ko nga sa tanang mga leaders, sa tanang presidente sa mga organizations nationwide, makipag-alayon mo para nga matabangan mo o ma-orient mo. Ay dili man ta pwedeng mamimbro sa atong kapunungan kung dili nato i-orient pinaagi sa atong orientation proper. So doon na tay mga trainer tibuok Pilipinas nga moanha sa inyong lugar para mo kandak og seminar para ma-orient mo. Doon na tay 450 funeral partners nationwide, so dili ta ma-problema kung dunay mamatay nga membro bisang asa sa tibuok Pilipinas, kay doon na tay mga funeral service providers nga atong partner diin didto ta mo palit og serbisyo para sa ato ang membro nga mobiya, no? So sa mga clinics pod doon na pud tay daghan nga mga accredited clinics nationwide, so pwede ra gyud mo makipag-alayon sa 4PMSI para masayod mo kung unsa ang atong mga accredited funerals ug unsa ang atong mga accredited nga medical clinics and diagnostics nationwide, no? So daghang salamat and to God be the glory.